Basa ka. Hi mga fans! Hi mga bomba! Okay, What's up, Angot? Sige, What's up, mga bomba? 1, 2, 3, go! What's up mga bomba? Ano request si kani siya? Ting. Okay. Kana. Oo, kana siya. Dahil namang buhaton karon kay magsulat mi og Topic. mga 50 Shades of bisag Fred. bisag unsa nga funny. 50 Shades of Fred. So dapat ang mag-isulat na rin kay kanang mga katawanan nga or bisag unsa nga funny nga mga phrases or balag kami rin maghimuanan, dapat ang magbasa dapat dili mo katawa or else na ay consequence. Yeah, that's right. Pero before ta magsugod, ako introduce ako mga kauban karon. So again, Malayba Squad, gyapon ni na si unya na ka. Unya na ka. Unya na ka. Na si Kyle. Zar. Dwight. And si EJ. Opa. Okay, so magsugod na ta. Sulat sa amin ha, magsulat sa amin and then we'll Time lapse, let's go! Okay. Ay ka bugok. Ano si? Hindi ko nakuskus din. Bang, I saw you. Sorry. English man na bisa kaya mo. Someone is calling. Like. So, whatever, like it. Oh, regards ko Angela, baba kay ka. Sige. Okay, so dahon na migsulat tanan and karon amo na mo siyang basahon, tuyok-tuyokon. Kasi una si Zar, ikaw. No, not me. Kasi una. Ako maguna. Sige. Tada. Sige, 1, 2, 3, gagay. Ay, bunot tatanan. Oh, Bunot tatanan. isa-isa lang, isa-isa. Ikaw sa isa. Ako din una basa. Anya na open. Nya na open. Bunot. Aga. Diba, tunay katawa ha, or emotion. Iubos gawin kay ang shadow. Si Zar, murag si Gloria Macapagal Arroyo tungod sa alom sa niyo. Oy, dili ko katawa. Si Zar, murag si Gloria Macapagal Arroyo tungod sa alam niya sa nagpay. Pugi ang katawa, pugi. Si AJ maglusi. Hindi ako na, hindi na yung ano. Kaya hindi niya. Hindi ako alam. Ako may masagilan ka na. Nagkatawaan ako eh. Wait. Basa ano to? Basa. Go! Si EJ maglusi, pinatuwad. Una kong lula. Si Munchkin gibungot sa loob. So, building talang yun ang Si Munchkin gibungot sa lubot. Ikaw, di ba? Diluyaw. Kinsa niya? Kaya AJ na AJ. Idiot, Ikaw. ako may lagi. Basa na. Kakal na, bago pa niya gisulat. Dili niyo ko. Ay, kung Zen. Ito mo ni Boy. Si Carl kay... Yun na, kapayason.
Dili. Kaspahon. Spawn. Si kay kaspahon. Nice Sikat joke. kaspahon. Nice joke. Nakakailangan. Basa na. Ay, sulatan ni. Basta lang. All my joke is a joke. Oh, nice joke. Kabulo, kinsa na tagyan. Basta outro. All my joke is a joke. Basa ka. Basta. Wala ba Ay, imo naman ang basa. Wala ba ako gibasa? Sige. Dapat ka nung magbasa ko. Basa. Imong timer. Wala na, pinili na. Basa. Imong timer ang pita. Imong timer ang pita. Ayaw, nilili ko ka-score, bullshit. Ha! Sige, ikaw dahil. Ay, nagyo. Wala siya magkatawa na. Basa sana. Ano pagkatawa mo? Okay. Bali. Si Blanca imong matulog sa Butangan doon ang galang tanga-tanga. Again, ni mo. Balik sulti, go. Si Blanca imong matulog sa Katawa si Sir kanina kay. Nakatawa Wala mo ko nagbasa ko. Nakatawa ka ganina Si pag Blanca ay katawa rin ka. Hello. Yan na, sabihin na. Hindi na, basa man siya. Sige lang. Ayaw, kanilapin. Basta kay mauna to siya, murag sampay na. Ang shark kay na. Ang shark kay na ay buhok. Fly to the earth, semene to the moon and back. Upay sa lugar ka na lugar. Balik ka, basta. Fly to the earth, semene to the moon and back. Si Awa, upay sa CG mo yaw. Dab. Eh! Ang ngipon ni Sir yellow pa sa corn. Wala siya. Napailas. Ay, katubay. Dapat nagbasa. Nakauna ka kasi magkatawa ka. Zero. Sayang po. Ikaw. Abo. Shit! So, 1 to 3. Head lang. Wala po nagbasa. Diretso magbasa. Diretso magbasa. Dito tabasa boy. Diretso basa. Diretso magbasa. Diretso magbasa. Ilawan. Record pa. Ikatlo. Ilawan, 2, 3, go. Ayot lang. 2 points sa magkapagka. Sige na. Basahan na! 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go! Ang akong ilog ba? Ay, hindi. Ang akong itlog ba ho? Usga, tuwa na ba? Ang akong itlog ba ho? Yate. Nakasimot na siya sa akong itlog. I have 3 jokes. Nagbasa, nagkatawa na. Nagkatawa na. Bukok ka naging money by joke. I have 3 jokes.
Joke. Pero Katawa, yapon. Sige, ako. Yak. Si Munchkin kay Murag Bayot. Balik. Umano, Balik. Balik na. Kali mo. Wala man. Basta naman. Basta na balik. Si Munchkin. Nagdamay. Ika-tawa. Wala to. Ika-tawa ka. Ayaw kayo. Hindi, nanukan man siya. Pero kayo, sige na, outro. Si Munchkin kay Murag Bayot. Ay, kabla ka. Yaw. Ay, nasama. Usaha nanti. Buong baka rin nagsulat ani yung Matutrigaw. parat. Yaw. Mo na may parat bro. Kailangan effort. Yung sulat mo, effort kayo. O, sige mo ulit. Ito, sulat mo. Nakatawa siya ba? Okay, mga natawag video ka. Salamat tayo sinag-suggest nga si... Ting! Okay. Okay, so wala may sa mong video ka. Nagsalamat tayo sinag-suggest nga si... Ting! Opa! Og, mato siya. Ang na-feel day kay si Dwight. Si Dwight. Yes! Bisa ko! Meron sa nagawbe. Naka-3 And points. naka- First step. Swagger. Swagger. Nice. I love you. Rajit. Sige na, go. Okay. Thank you for watching and subscribe! Munchkin! Wano! Like and subscribe. Bam! Oh. Like and subscribe mo. Please, samtang na naman mo direct. Daligawan mo, please subscribe na mo para naghan mo Yo, mga ko katalo sa videos. umog ko. Sige ko kano. Hindi, sige talo. Taas, mong good. Okay. Hi there. Okay, so mga ito siya. Thank you so much for watching. This is Oh. Munchkin, your tiny boy. Oh, yeah! Bye! Dahil tapos dyan. Dahil tapos dyan. Dahil tapos dyan. Someone tell me like it, me like it, like it, like it, me like it, like it. 그대로 내가 자꾸만 Fly me to the moon, let me play among the stars, let me see what spring is like. Oy, para dito ka Angela Day. Bumbu.